ang bilino ka dili kaluwas, ang Ginoo nakita nga mao ni mong batasan, mangita ni siya pamaagi aron maluwas ka ug ma-encounter mo si Jesus. Nakita niya ang attitude ni Cornelio. Una ka ng attitude pag Kristohano mo ina. Amen. Amen? Amen. Kanang reyoso ko ka. Wah, kanang dumungot. Barong kayo na. Pag Ginoo gini. Bahala nagsultong-sultong niyo ba. Barong pag Ginoo gini. Ano na? Magniktay ko na. No, siya magniktay. Pag Ginoo gini. Amen? Amen. May kahapla ko nila. Oh, dala-dala ko sobre nun. Eh, magitago man. Nga ba, magitag sobre mo. Nga mo. Sobre na po, di ba tulog yung pastor? Ay, magka, panataw lang sobre. Kaya normal ginamatag ta, kaya hindi mo natuwa. Amen. Ikaw lang kapag ipagurot, sige mo na. Ako nagtapas na na, imuhan eh. Ako nagmurot o bato, wala ko naglugit o kupras, ano, imuhan eh. Pag nahulog pa ko, maghingaw naman ganito. Tahayan mo ka. Ha? Prayer! Meron po! Ang nakapahit lagi, kabinilawas. At this time, listen very carefully. Kaya ang Diyos nangitag paagi aron kanang batasan na kasama ni Cornelio na diniluwas, maluwas. Amen. Kaya kung maluwas na yung grabe na batasan na. Ang sa paagi, God used Peter. Amen? Amen. God used Peter. Natawan yung verse 27. Ito maluwa lagi mo kasi. O, ito mo. Nagsultihanay si Pedro o si Cornelio samtang nanunod sila sa balaw o nakita niya ang daghang mga tao na nagtugol dito. Just imagine, kabala mag-usa ka devoted sa Cornelio, devoted. Ang iyahan mga gitang sa kutan, gidala niya sa balay. Amen. Kaya nagdanggol siya rando, gipakita sa sanyo, napadalaan tikang tao, aron makabalo ka sa kalawasan. Amen? Kaya panahon na, wala nidamgo ha. So niya nga, nipidamgo mo kong pastor. Gisuwining mo ko niya, manang niari ko dito. Ah, bayo! Bayo! Kasi damgo rin ako gisuwining. Kaya po nangyihiyas na? Gisuwining sa damgo. Kaya panahon na, wala damgo damgo ha. Kadaga na may ilang sa damgo. Tapos nabala, kidamgo, di? Pero sa honon, kidamgo naman. Hindi tawag siya sa Ginoo, pagbuhaton siya muna, aragan pa rin na ilag. Ang pinakalimba kami yung isa man si Pedro niya ito sa balaw ni Cornelio. Amen. Tawag purpose to tell Cornelio the truth. Amen. Amen? Amen. Panahon si Cornelio yung mga tagon, panahon siya na admokon, panahon yung mga poon, wala pa siya kabalos kamatuuran. Amen? Amen. Muna ka makakita ka rin, bibotin kayong tao, may nampoon, di ka sa tabangan, wala ka sa tabangan,
Unya, magingitagon. Unya, hindi pa na luwas kung wala nagsimba simbahan si Ginoo. Amen. Amen? Amen. At this time, gigamit si Peter. O sa diyan si Peter, sa verse 34. Ambak mo ito. Ambak, verse 34. Si Pedro miingon. Karon, naila ko na ang Diyos walay pinalabi. Amen. Amen? Amen. Basta ninyo masultihan ako, bata pa ko, nakamatan ako sa kamataran. Bata pa ko, akong mama, Kristiyana. Sultihan ako ang Ginoo, labi pinalabi. Amen. Bisag ito mga namaturan, may panahon, may kapon na sa Ginoo. Amen. Karong gahit ba na ako, may kapon din sa Ginoo. Amen. Ang Diyos wala pinalabi. Nga naman, nakita na ko sa kinabuhi Cornelio, naghihikap sa Diyos. Kaya kung wala nagmob ang mga panahon na si Cornelio nag-ampo, kung wala nagmob ang iyong pakigsulti sa Ginoo, dili na gamiton si Peter. Nga dito sa Bible, sa verse 42, verse 34, nakita sa Diyos na, nakita ni Peter na, ang Diyos walay pinalabi. Nga sa verse 42, o gisugo kami niya sa pagwali sa maayong balita, nato sa katawan, o sa pagbatuon na siya mao ang ipili sa Diyos paghukom sa mga buhay o sa mga patay. So in this time, sometimes si Peter ng suluna sa balay ni Cornelio, kuyog sa iyang mga sakop, diwalihan na ni Pedro about the good news. Amen. Amen? Amen. Nuwali na siya sa unsa? Sa maayong balita. Amen. Kung sa mga maayong balita, Pastor, ang pagkamatay, ang paglubong, o ang pagkabanaw ni Jesus Christ, Amen. ang dati, sa iyang pagkabanaw, nisakay siya sa langit, o nisakay siya na mabalik sa binasiluta. Sinasabi sa katong matuwa kaniya, niwasan niya, upuhawan balong dito sa langit. Kung may maayong balita, Amen. dito ka alam ni Peter 3, sa verse 42. Pangulo ng Bible sa verse 44. Diagyan sa verse 44 ng Bible. Samtang nagsulti ka si Pedro, may konsa ng Espiritu gikan sa langit. Kanilang tanan nga namati sa mensahe. Amen. The Holy Spirit came from heaven. May konsad sa mga tao mudawat sa mensahe sa pulong sa Ginoo o nakamatong sa kalawasan. Until such time, iksaon sa verse 48. Doon ng Bible. Dosa misugo siya nga bautismuhan sila sa ngalan ng Yesu Kristo. Amen? Kaya gihayon nila sila sa pagmabiling nila sa pito na kaadlaw. O sa kano? Si bisan kinsa katong nakadawat sa Ginoo ni konsaran sa Holy Spirit. Kaya ka sa Holy Spirit sama sa mga panahon ni Cornelio. O sa yang kuya ka sa Holy Spirit, there is no hindrance. Wala na makababag ninyo. Samtang magdawat ka sa Ginoo, naala ka sa pamilya sa Ginoo, pagpawaptize. Amen. Yung Bible, ginaptahisan din po ni Maria sa Cornelio. Kaya yung Bible, gihangyo nila na magpabilin. Meaning to say, kung nagkadawat ka sa Ginoo, magpabaptize ka, magpabilin ka sa pamilya sa Ginoo. Amen. Grabe yung conversion ni Cornelio. Kinsama si Cornelio, kapitan, leader sa sundalo, reliyoso, may nampun, magihatagon, pero dili Kristohanon. Pero nakita sa Ginoo, gipadalag magwawali. Amen. Amen? Mga ikaw na berkaroon masalamatid, napadadaan ka sa Ginoo mga Kristohanon. Amen. Kung nasa itong panagin Jumar, itaktak na itong kutil, pastor, hindi matadawato nila. So yung sa Bible, nasa dinigirawato, itaktak ang til. Pero dili na kami nilabot sa kalag ng tahanan. Kung maliban magulihan, ano pang mga baptiso, mandani na po ni, mangilag na po ni. Ito, mas kita mo kang nagwawala na, no? Kita mismo yan, kita na gusto ano, actually, ka na term, normal gina, basta wala kang kabalo sa pulong sa Ginoo. Basta wala kang kabalo sa kalawasan, normal gina, naman. Di ka naman magkasabot to, no? Amen. Sa pagkasultiyan mo, sa mga pastor. Kaya pa manon sa pastor, sunod na lang, kuhin ako, hindi kita makasinabot. Inahanap ka niya ito. Amen? One day, ako nagigamit ang Ginoo, i-invite ka. Amen. Osmo na ko, kanang pag-invite nimo, dili na sulagma o dili na pandami. May tuyo o by purpose ang Ginoo sa mga kinabuhi. Sama ni Cornelio.
Sama ni Nicodemus na ikaw karon nga nakabatis kumaturan barog sa imong pagtuo.